Karong weekend na sa ato mga kapusong waray-waray nga nangita og kasuruyan, mamahimong maadto ang lungsod sa Dulag, Leyte. Makalingaw og mabulukon ang ilang mga display nga siguradong kalingawan dili lang sa kabataan. Ano ang report ni Nico Serino? Misidlak og magkidlap-kidlap gyud ang mga talan-awon sa lungsod sa Dulag magabii. Sa entrada pa lang sa plaza, kining mga higanting kahoy o gitawag nga super trees ang musugat. Ang moabot 20 feet nga structure inspired sa super trees sa Singapore apan gihimuan nila og twist. Migamit sila og kawayan, produkto sa Dulag nga nailang karatong capital sa Leyte. We Dulagnons liken ourselves to the bamboo, that we are pliant, we are resilient, and we can be found anywhere. Sa sud sa plaza sab, makita ang lain-laing talan-awon. May lugar nga Japanese-inspired ang mga parol ug dayan-dayan. May istorya sab niini kay ang lungsod dunay koneksyon sa kultura kaniadto. Sa hawanan sa plaza, daghang selfie spot ang gipahimutang alang sa mga managpamilya ug mga higala. Ang labing gidagsa niini ang installation nila nga gitawag nga Razzle Dazzle sensor-activated nga light attraction. Ug dili lang gyud kini para sa makabataan, bisan mga dagko enjoy kaayo. Ug usa nako ni ana. Nakawaray stress kay problemado akad balay. Mayroon kami pasyente kasi sa center. Highlight gyud dinhi sa plaza sa Dulag kining mga installation nila dinhi, interactive lights ug kinsa ang dili madani sa aligri kaayo nga mga suga, mabata o maidaran man, mamahimong mabisita ug matan-aw kining ilang atraksyon. Sa unahang bahin sa Barangay Poblasyon, mabisita sab ang Serrano Street. Ang 500 meters nga daan gibutangan og mga lights. Giporma kini nga mga bituon, planeta ug mga talan-awon sa kawanangan. Gitawag nga planetarium nga dili lang pang picture-picture apan educational spot usab. Aminado ang LGU, migasto gyud sila alang niining mga atraksyon apan ubay-ubay sab ang benepisyo nga mahatag. ROI or return of investment cannot be expected at once. But with this, we believe that we can invite investors to come to Dulag and invest. A pleasure for us. It's even making us even more than happy. Mas malipay mi nga kana makita nimong smile sa tawo. Bukas ang pasuga sa plaza sa Dulag gikan sa alas 6 sa gabi hangtod sa alas 10 ma-weekends. Uban ni Godfrey Relien ug Edward Tubilan, Nico Sereno, Balitang Bisdak. Midalit og libreng sakay gamit ang ilang patrol car ang Minglanilla Police Station sa mga tinunan nga ilang maagian sa daan nga nagpadung sa ilang eskwelahan. Gisugdan kini sa niaging semana sa dihang nagsugod na ang 100% nga implementasyon sa face-to-face classes. Ang mga pulis usab ang ni-assist sa mga tinunan sa pagpalabang sa daan ug pagpasud kanila sa eskwelahan. Ning paagiha masiguro ang kaluwasan sa mga tinunan samtang nagpakita og nagtudlo sa kabataan sa nagkadiyang paagi sa pag-hashtag spread kindness.